Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag inatong tanan, kumusta adlaw dai karong Martes no, sa 28 na sa buwan sa Hulyo. Tuig 2026, pila na sa kaadlaw no, August na sad no, mga ka-followers na, dali ra kayo ang buwan, dali ra kayo ang panahon. O karon no, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Part 3 na to no, mga ka-followers no. Part 3 na to. Shout out day ko no sa tanan nga nagsubaybay ani dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay. Shout out day ko no kang idol no, Sil Nagal. Salamat kayo idol no, Sil Nagal sa pagpamina no. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Kung mahilo na ba ang panahon. Pangarap ko sa magdamag. Di mo pataas, mamati mo sa usag-usa, heart to heart. O kanang inyong istorya mag heart to heart mo. Kay kon maginingon mo pirmi ini no? O way maayong pagsinabtan nay. Na! Paingon gid mo nga dos pa nagbuwag. Hingna ko makakon. Yun na magsige man mag-away si Mami Melanie. Daddy, hinatay ko ninyo pinangga. Chelsea, langga, kung ang pagpangga lang nako nimo ang hiskutan, huwag yung makalabaw ni ini. Kay andam ko ibuhis ang kaugalingon akong kinabuhi para lang di mo. Pero Daddy, gusto ko nga makasinabot na mo si Mami. Kano sa ay mo makasinabot. Chelsea, langga, hindi ko makatubag nimo ni anak nga ako ra. Kay kaming duha mismo si mami nimo Melanie ang makahatag sa ustong tubag sa mauni mong pangutana. Kaming duha, Chelsea. Daddy, naisakyan na ni Hunong sa gawas. Tingali si Mami na na. Kadiyot, akong tanahon. Si Mami nagigdat? Oo. Si mami nimo ang naabot, langga. Dili na po ni Mami. Dili na po niya. Chelsea! Langga! Chelsea! Chelsea! Nipaw ka bang naghago lang ko sa akong kaugalingon sa pag-adto sa school ni Chelsea tungod nimo? Wali ka sulti ni Turante nga nagpaabot nimo dito? Imong gi-influensya ang atong anak aron anak siya mo dapig nimo, James. Imong gihiluan ang iyang una aron masilag siya nako. Wa ko'y bisan unsa nga gi-impluwensya sa bata. Kung naigon man siya ni anak, sayod kang obserban siya kanatong duha. Ug bisan sa kalingod sa iyang hunahuna, may pangisip na sab siya nga makatimbang-timbang kung unsa ang husto, kung unsa ang dili. Ang nakaapan gud nimo kay sa imong sinultihan, nagpatuo kang ligdong ka, James, nga ako na lang kanunay ang sayop ug ikaw na lang kanunay ang husto. Di na ko makiglalis nimo ni anak. Kay usag-usa nato na hibaw kung unsay husto kung sa sayop. Ayaw paminaot, James. Pag minaot ako, pag minaot man, alang nimo ang ako gisulti. Apan mo ka na tinuod. Nahibaw ka ni anak. Maayo kay kang manulti, no? Ug nagtuo sab ang mga tao nga naglibot kanimo, nga ligdong kaayo ka, nga dalaygon ka. Pero di ay, sa kinahiladman, nagpahipi ang pagpakaaron ingnon, ang pagkabakakon. Han, nasayod ka gid giwa ko magpagarbo sa akong kaugalingon. Dili man tud ko perpekto apan naninguha ko nga makahimo ko gusto. Kung ikaw ang pasultihon, James, pero wa nimo mahuna-huna nga ang imong pagpakita nga nagpaubos ka kanunay, sama ra nga nagpagarbo ka sa imong kaugalingon. Di na ko makiglalis pa nimo. Kung mo na imong pagsabot, okay. Gitahod ko ang imong hunahuna. Kaya nahibaw ko, ubos kang imong pagtanaw nako. Pero okay lang. Isabtan o gisabot ko gihapon ikaw. Maot. Sige lang. Okay lang. Maot na kun maot. Maura siya niya kung naabot. Hain sa Chelsea. Misod siya ang kwarto. Misod siya siyang kwarto sa pagkaibaw niya nga ni anak ko. Unsa naman si imong gisiba kaniya? Aron malayo siya nako. Bisan unsa patingaling akong itubag nimo. Wa kini kapuslanan. Kaya nahibaw ko, nga dili gihapon ko nimo tuhuan. Ha, maot. Tigpakaaron ingnon. Ginoo ko. Diyos ko. Hatagi pa kong kalikon. Maluwi ka na ko. Bisan og tungod og alang na lang sa mong anak ni Chelsea. Chelsea, ablihi ko. Magsulti ta. Chelsea. Dili na po ni mo, Ma'am. Dili na po ni mo. Makalagot. Chelsea, please. Ablihin yung pultahan. Magsulti ta. Dili na lagi ko ni mo. Dili na po. Pwisit. Palaguton bagay ko nimo ha. Ablihin yung pultahan.
Chelsea, ayaw kong palagota. Naibaw ka ba? Nagihimo ko ninyong buang sa akong pag-adto sa imong school? Ngawa ka na dito? Gihago ko nimo. Basta, dili na ko ni mo. Kayo sa magisiba ni daddy nimo, James, ha? Nga nawadaan ka naman sa mayong pamatasan. Unsa? Daddy! Daddy, tabangi ko! Daddy! Chelsea, palaguton gyud ko nimo, ha? Palaguton gyud ko nimo. Bilani, please. Ayaw na atong anak. Ayaw panghilabot, James. Ayaw gyud panghilabot. Kay ikaw rin nakaingon kung anong naingon ini sa Chelsea. Wa na'y batasan ug wa na'y pagtaho nako. Usa nga pagsabot sa tong anak, kung dili ka man tigo nga mo paubos sa imong tingog sa pagdisiplina niya. Ayaw kong tudlo Kainahan ko. Ako ang nagdani Chelsea sud sa siyang kabuan diri sa akong sabakan. Ug akong usbon, siyang kabuan kung nag-antos sa pagsapupo niya diri sa akong sabakan. Ug mas nasayod ko kay kanimo kung unsay akong gibuhat. Usa kini sa ligong kamatuoran nga mas may katungod ko sa pagdisiplina kaniya kay nimo. Tabangi ko, padre. Maluoy ka. Utang buot. Tabangi ko, padre. Anak, matag usa ka nato din sa kalibutan. Bisan unsa pa nga atong estado sa kinabuhi. Ikaluha na kitang daan o krus nga may atong pasunon. Og mga pagsuway o kabahin ng kini sa atong kinabuhi. Sa tumo nga mahimo kitang angayan o takos sa kingharian sa langit. Nasulti ko na ni mong tanan, Father. O diin ko napita ba sayop sa akong pagkamahal o sa akong pagkabana. Ang mga pagsuway sa atong kinabuhi. Wa magbase kung diin kita husto o kung diin kita sayop. Kay ang basihan ni ini, mao nga kung giunsa mo paghangop o pagakos ang krus nga gipapasaan kanimo sa Dios. Father, ingon sa dili ko na kaya kining tanan. Tabangi ko, Father. Pagligon, anak. Liguna ang imo kaukalingon. Kay way pagsuway o krus nga gipapasaan kanimo sa Ginoo nga dili nimo madaog. Bisan tuo na sinati nato ang kapait o sa kasakit nga mga pagsuway nga atong nasinati. Apan ayaw kinig-isipa nga gikastigo ka sa Dios. Kay iya ka lang gisukod kung unsa ka kaligon, kung unsa kadako ang imong pagtuo o pagsalig kaniya. Tungagi ang imong pagtuo o pagsalig sa Dios. Kay sa atong mga pag-antos din sa kalibutan, kalipay nga walay kinutuban ang bukti niini. Niini mong mga kasakitan, nagpamatuod lang kini nga pinangga ka sa Dios. Kay buot niya nga malig-on ka ug mahimong takos sa iyang kingharian. Angay mong mahisabtan nga ingon niini ang kinabuhi. Ug angay kagani nga magpasalamat kay wa kagyud pasagdi sa Ginoo. Bato niya ang mga hiyas nga sama sa naangko ni San Padre Pio de Pietrelcina. Nga mihad sa iyang mga pag-antos ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Kay mao kini ang grasya nga ikaw nahimong kabahin sa pag-antos o pagpasakit sa atong Ginoo. Ibabaw sa krus. Kumusta? Usan na may pamati nimo? Salamat kay nimo, Father Joseph. Kay ingon sa gaana kang akong gibati. Ingon sa nanumbalik ang foundation sa akong pagtuo sa Ginoo. Nasud sa dugay ng panahon, ako lang nataligaman. Ako na taken for granted. Pasalamati ang Ginoo, James. Kay maayo gyud kaayo siya. Ug mahal ka gyud kaayo niya. Wa sa magtan-aw sa ato mga pisikal nga aspeto. Kung unsa ang ato mga kalampusan, dungog o mga butang nga naangkon, apan mauiyang makita og bililhon alang kaniya. Kung unsa ang tinuod nga bahandi nga nagpuyo sa tagsa-tagsa ta ka mga kasing-kasing. Kung giunsa usab nato kini pagpaambit ay libna sa labing ubos ng mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo, Father. Kay iyang napabukang ako mga matas kamatuoran. Talay ko ng Ginoo, James. Sige. Mauna ka to ha, ug pagday kong gayob siya hangtod sa kahangturan.
Ginoo, salamat. Kay bisan sa ako mga pagkuwang nimo. Wa gyapon ko nimo pasagdi. Kanunay gyapon ko nimo giatiman. Gusto mo ka, bay? Huwag ka magtanaw sa mong gilaktan. Oh. Bro James? Ikaw ba kini? Ano, Baldwin? Ikaw? Ug kauban nimo si Miss Sherry kami? Kuan. Hi, Sir James. Ikaw dahil ni Sir. Hala, sorry, Sir. Wa ko makabantay sa akong gilaktan o nadas maganta ka. Sorry. Hi. Bro, way man ni siya, ha? Way man ni siya nga mapag-uban ni Rican May, ha? Nagkita lang mi dito sa unahan og nagdungan ng pud may paingon din, eh. Kay parehas may padung na po nga musakay og jeep para makauli. Oh, bro. Bituto ka man gud nako. Ano, bro? Ha? Bro? Napilo ng kwilyo sa imong polo sa ilawom. Uy. Mao ba day, bro? Pastilan. Bitaw na. Yabag. Bago na akong gipalit sa department store, bro. Diretso na akong polis akong gisulob nga sinina. Huwag ako kamatikod nga. Napilo di ang kwilyo. Yeah. Saylo lang da. Kay mag-grocery pa ko. Oh. Sige, bro. Kay, diretso na lang po kong uli. Gisabay na lang ako sa Rican May kay ato ko musakay sa may jeepney stop. Huwag ato sab siya magatang og sakinan. Sige. Excuse me, Sir James. Mangayo ko sorry ni mo ato, Sir, ha? Okay lang. May problema. Magpaabot lang ko sa result sa akong application sa inyong company, Sir. Kung dili madawat, why swerte? Kung nakay katabang, bro James, ato siyang tabangan, ha? Oo. Pero tanaw sa natog may mahimo pa ta. Kaya ang final si Manggudana, si Boss Emil Mangyud. Di lang ta mo pasalig. Kay mag-agal bang gihapon ta kung si decision sa atong labaw, di ba? Ampo lang, Miss. Okay, Sir. Bisan sikin sa tingali nga makakita og nakailan ni Bro Baldwin. Nagkauban ka tong aplikante sa company. Naibaw nga nangindahay ni nga madawat sa iyang pagpang-apply. Usa ka gisiguro ang kilay o lain na masud sa una-una. Pero nako, dili ko gusto magduda. Dili mayong muhukom ta ni bisan kinsa. Labi na sa itong makita. Hala ka, Sir Baldwin pa. Dili ka to lain usabot ni Sir James nga nakita ta niya nag-uban? Ano man di ay kung lainon, kita di sa atong gibuhat. Ha? Hala? Kalain gud ani imong gisulti, Sir. Unsay kay nakakita di siya sa atong gibuhat? May malis ba nang imong gisulti, Sir Baldwin? May Malaysia, kung hugaw ta gunahuna, kung may gibuhat ang dili maayo. Pero kung nagkauyon ta sa atong gihimo, may Malaysia ano eh. Uy, wala kalain, Sir. Saan nakalain? Intriguing man ko ng imong gisulti, Sir. Madunggan yan ni taglaing tao, ana. Ngam di madungga taglaing tao. Walay kaso kung naing tao. Kaya wakas nagmakaila nato. Bisa pag nag-story tag na yung Malaysia, wala na nila. Kaya dili man nato sila kaila. Ang kanang kaila nato mo ay problema. Kaya mo na malisyoso o malisyosa. Dili ba? Ha? Naglibog ko, Sir. Oo. Buotan kayo basta way magtanaw. Saan po tayo gagkunwa? Medyo naglibog ko ato pero Sir, basta Sir ha. Tabangi baya gid ko, Sir, ha, kay murag wa naman to'y klaro nga mutabang si Sir James nako kay basig naiubos ito siya ba tungod sa atong ako bitong gihimong sayop. Kanayan mo akong kumpare, si James. Dili na siya manigurog istorya kung mutabang na. Nga magpalaong ba sa tao nga iyang tabangan. Pero, sekreto rin kayo naglabok eh. Paabot lang ta. Matawagan bitaw, pareporton bitaw kag matawat ka. Pero kung di, dili po. Ay. Hi, Dad. Pansan nang imong da? Ay, Chelsea, langga. Grocery ni. Gikan sa simbahan, na grocery kong jotay. Embrace o kiss ko, Dad. Pagkaparay ko sa ko pinangga. Nagbinata magyapon na, bisag dako na. Bata pa man ko, Dad. Gamay pa kani ko. 10 years old pagod ko. Dako na ka, oy. Big na ka. Tiguang ka naman gani. Di ba, mingon kang 10 years old, pagod ko. Sa ato pa,
Kay napagod ka na, tiguang ka na. Nice joke. Oh, kalit mo na mihayag ng palagway di mo. Nabaguhan ko da, pero medyo hubag paggamay ng tabon-tabon sa mata ni mo. Si mami ni mo, Milane. Tuwa sa kusina. Nagluto para sa atong panihapon. Oh, mo ba? Tuan ko no taniya sa tong paboritong sudan, Dad. No, sa ato pa, nagkauli na mo ni mami ni mo, Milane? O, Dad, oy, kahapon raman gud may nakauli. Kigakos man ako siyang mayo. Katong nasuko siya na ako og iya kong gikasabaan. Padung natunga iya ko bunalan. Pero wa man siya makalaos og bunal nako, Dad. Kay ngano? Kay ngano? Kangutan ako. Kinilangga. Sige, sige. Kay gano man? Gano man ko nabi? Ang angbi. Ay, sapa, dada. Kay kitudluan man ko ni Tito Toranding dito sa school og tiknik. Aron dili na ko bunalan ni Mami kung masuko siya nako. Mo ba? Ano sa man ko na iyang gitudlo ni mo? Kadiyot sa kadiyot sa. Sabot na daan. Magsabot ang daan. Nga, Unsa? ayaw sad ko bunali. Kay unfair man na nga, mao niya kung buhaton kung padungpot ko ni mong bunalan. Kay naibaw naman ka sa akong tiknik. Uy, ingo din na, ana? Mao na magsabot ta. Sige, aram dali ta. Promise ta, ang adik ko ni mo bunalan. Ha? Mister, pabago mo paramis ko ni mo, kadili ti ka bunalan? Kano sama ka na hinumdum nga bunalan ti ka? Wa pa, pero basi nahapit na. Ako'y, kinigilaga, o. Grabe ka sigurista. Ang, may jud nang manikuro ko. Bunalan pa lang ko ni mo. May paon na rabak ka sa akong tiknik. Bibi, sultin ako kung sa imong teknik. Basta ay sapa ni Mami Melanie, ha? Lagi. Promise? Sige, promise. Ingon si Tito Toranting, nga basta hapit na kuno ko bunalan, muminatay dayon kuno ko kilak, unya gakson ako si Mami. Unya, ako siya ingnon, pero hinayon ako o kamay dada, kay pasin madunggan ni Mami pa. Sige, hinayag kamay. Unya to, mauna to dad, nga muminatay kuno ko kilak, unya gakson si Mami, unya moingon dayon kuno ko. Sige Mami, panali ko, kay dili naman ka ko nimo pinangga, ug bisan dili na ko nimo pinangga, pero love man gyapon ta ka. Uy, kinigi si Turanding da, kamausap da. Ya, patuldo sa niya ha, kung ako na'y hapit mo bunal ni mo. Bisag nagsabot na daw, nag-promise na ka, kulain. Tanawa! Usa na akong gitudlo ni mo, effective kayo, dili ba? Bright touch ni mo, Tito Toranding, uy. Ay, mas po bright pag yung good night, James. Kwan, magtita ka na ako. Ay, pati tahon na pud ko niya. Okay na magdili ka pa magtita na ako. Pero, practice lagi hinay ba? Kasi ngadto-ngadto ang hinahinay. Maanadra ka. Anya na lang. Aw, sila na no, manhinoon ko magdali. Basta sa ngadto-ngadto ba? Hinahinayan ni mo, ha? Tuod ay, kumusta naman rin daddy yung mami ni mo? Nag-wire gapon? Wa man, Tito. Kalit-kalit raman gud na kang Mami nga pagpangaway ni Daddy gud. Si Mami Melanie, gidayan ni mo ang mangaway ni daddy ni mo, James, day? Siya, dili man na mangaway si Daddy. Daog-daogon raman na niya usahay si Daddy James kani. Unya, maluoy gani ko ni Daddy. Kay, dili lang siya mo reklamo. Musugot ra siya awayon. Wala no. Katsak pati mami ni mo anong daddy ni mo, James, no? Ay, basi lang. Kano sa kapag ako makakitag sa magabuutan daddy ni mo. Nga fitful kayo gyud ba sa mong mami. Pero, kalit na lang silang, nahilang silang away. Yung sabi rin daddy ni mo sa mami ni mo. Murag, misuon si Daddy sa teknik nga mo gitudlo na ko. Kung hapit na kubulalan ni Mami Melanie. Mao ba? Sa ato pa. Makapangulikta de kung daddy ni mo ini og royalty sa akong teknik kaya ang gi-adapt. Unsay royalty, Tito Turanding? Makaon na? Makaon? Oo, makaon na ni Anto pero karon makahilo na. Nadayin mo na, no? Ay na, uwi! Mura
magluwa man gud. Ay, sa naman hinuon yun. O yung napagreklamo, kaya ako ng teknik. Why, magbuot ako na chills. Aw, okay, sige. Mauman ka ha. Oh, maog yun. Naunta ko'y pakigsultihan ni mo, James ba? Han, Pag-isultihan. Marag importante gid kay na seryoso ka man. oo, para manis atong ugma. Para sa tong ugma. Aun sa man na. Gusto ka manghura nato si Chelsea? Naunsa ka? Sabi manghuran. Masaon pagkatuman sa akong pangandoy kon mumabdos ug manganak na pud ko. Kay, ano siya ba din ang pangandoy ni mo? Nakaingon ka man nga dili matuman ang imong pangandoy kung mumabdos o manganak ka. Hinaot nga musabot ka na kuan, labot ini. Kay, ano siya man din na? Mantriga masad ta? Ano siya na? Kuan kining gusto unta kong manarbaho sa gawas ba? Ano siya? Mo-abroad ka? Alang, saan sa pa? Nga, maayo man akong trabaho din eh. Kaya man ako nga bubuhi ninyo. Kaya man ako ang pagbuhi ninyo ng akong pamilya. Mahatag ko man kung sa inyong gusto. Alang, saan sa pahan? Ha? Wa ka di ay maminaw na ako. Kato di akong gisulti nga para sa tong kaugmaon. Para sa tong kaugmaon? Unsa nga kaugmaon ang buti mo ipasabot? Mistil papaguna ipasabot nimo. Unsa man din ang para sa atong kaugmaon? Di ba? Para nga mahamugaway ang atong pagpuyo. Nga bisan unsay atong gustong paliton, mahimo na to. May gusto nga kumabati ni Mohan. Nga ihulagway gid nimo kung unsay imong paglantaw yan ang imong giingon nga pangandoy nga para nato. Yan ang giingon nimong kahamugaway. Unsa man din ang akong gisulti? Nga tanang magkapalit ang unsay atong gusto. Ingon na gud. Okay, wa man ka na buti mo ipasabot. Mauna. Pero bangutan ako nimo. Kini di akong trabaho nga assistant to the general manager ko. Dinig bag-o pa lang tungod sa akong pagka-promote. O sa ngadto-ngadto, kung itugot sa Ginoo, mahimo na niya ako puhon nga general manager sa company nga akong trabahoan. Ug kuy siguro, kaya ko pagsalik na ako ang company president, kasi mahiraw nga mas ma-promote pa ko sa mas higher nga posisyon. O kanay akong panglantawhan, dinay akong pagpanarbaho. James, Han, sa imong kabahin, okay, satisfied ka na. Pat na ako, sa akong kaugalingon, wa na ko panganduyahan nga hangtod matiguwang ta. Ordinary housewife lang gihapon ko. Gusto ko makabarog sa kaugalingon ko mga tiil sa ako gyud mismo nga hinaguan. Milan eh. Sorry kay Father Joseph nga nakasamok na sa kunimo. Niya, uban ako ang akong asawa. Mao ba? O kinsa naging ka nimo, James, nga nakasamo ka mo kanako? Wa, Father. Ay, na mo asawa. Bueno, at kita magsulti-sud sa ibabaw sa kumbento. Niya gaming duha, Father, kay buot na mo nga matagan mo kamig panahon nga mo'y makagyan mo para sa among mga panglataw sa kinabuhi. Kinsay nga na ning imong asawa, James? Si... Ako si Melanie, Father. Melanie? Bueno, Melanie, James, sa dili pa nato sugdan ang pagtuki nining inyong tuyo kanako. Itugot nga pag-asugdan nato kini sa pag-ampo. Aron gihan og panalanginan kita sa Ginoo ining atong kukabildo nga atong pagkahimuon karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. James, Melanie, sa pagkatinuod, kining among pagkapari, kining akong pagkapari, sumbanan kini alang sa sama sa usa ka amahan. Sa atong amahan nga anaa sa langit, nga sa tanang panahon, bukas ang mga kamot sa paghangop ni bisan kinsa, nga nagkinahanglan sa among gugma ug pag-atiman, nga subay sa kabubuton sa atong Ginoo. Mga tao usab kami nga makasaha, apan nangiliw po sa giya sa amahan. Father. Sige, sayre ko ninyo kung unsa may pangayuan ninyo kanako og panahon. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. James, Melanie, ang matagtaw nining kalibutan, may managlahi nga panglantaw ug may nagkadaiya usab nga baruganan sa kinabuhi. Apan ito mga tao nga hisabtan kung unsa ang katuyuan sa Diyos kanato. Sa iyang pagbuhat kanato, ang mga butang, dungog, o atong mga posisyon o kahimtang nga buot nato makabuot. Sama sa kamugaway sa kinabuhi.
Ang tanan na kong gisgutan, lumalabay lamang. Ug dili ikalimod nga kining tanan aduna gayoy katapusan. Human maangkon sa tao ang tanan kong nahisgutan, kung kuwao na sa Diyos ang iyang kinabuhi, o sa may dangatan ining tanan ay sab nga biyaan. Daghan ang mga santo sa atong simbahan nga gitalikdan ang kaharuhay sa kinabuhi. Nga gibaligya ang ilang mga kabtangan o gipanghatag ngadto sa mga kabos. Aron lang mosunod sa Ginoo. Tungod ug alang sa gugma sa Dios nga maugayot ang atong ultimate goal niining kinabuhiya. Ug nasayod usab kita ning kasamtangang panahon, daghan ang nahisalaag tungod lang sa kahakog sa pahandi ug gahom. So ay pagpakabana nga ang daghang mga mag-antos sa ilang binuhatan, sama ni karong dakong isyu sa atong nasod. Ang makauwaw nga pangurakot sa mga contractors sa flood control, sa mga politiko nga wailing hunahuna kung unsaon aron makapamintaha sa uban. Diin gihimong gatasan ang mga proyekto sa nasod nga maghatag unta og kaayuhan og seguridad sa tanan, batok niining nagkagrabi ng baha sa bisan asang dapit sa nasod. Apan unsay gibuhat sa mga tao ug mga politiko nga nagkapahimus ug na-involved niini, naglinabanay aron dili maugkat ang mga anomalya nga ilang nahimo. Ug makauwaw kini kay ang atong gisaligan og gipamili nga mauunta ang atong gilauman nga mubangon sa atong nasod. Mao naman hinuon ang minudnod ngadto sa kaalautan tungod sa personal nilang interes. Sa kahakog, sa gahom, sa sapi. Sa way paghuna-huna o pagtimbang-timbang nga may adlaw ragayod sa panudya. Nga din inig-abot ni bisan kitang madumanapig nining maong mga politiko nga nahisupak sa kabubuton sa Diyos ang binuhatan. Sa ato sang sayop nga baruganan, malakip usab kita nga panilngan sa kaitasan. Kay dili ikalimod, daghan gihapon ka natong padayong nagpakabuta bisag nakita na nato ang katarong ug ang kamatuoran. Kini tungod lang sa atong pagdapig nining maong mga politiko nga mga naghatag og kadaot sa atong nasod. Ug wa na'y kahadlok sa Ginoo, ug tungod sa ilang pagka-impluensyado, mahimong malikaya nila ang silot dinhi sa yuta. Apan, sa adlaw unya sa paghukom, bisan ang wa nato paghimo kung unsay angay o husto, lakip usab unya ang tanan natong binuhatan. Mamaayo man o dautan, aduna gayoy linugdangan. Diin tagsa-tagsa unya kanato, maura usab unya ang musapupo niini sa kaulahian. Father Joseph. Father, Hisabdan tingali ninyo kung unsay buot akong ipasabot sa tanan kong gisulti kaninyo. Nga way maayong padulngan ang tao nga way laing gihigugma, ang gahum lang og ang salapi. Ug wag kini kalainan ni atong tao nga nagtukod og bahay sa yutang huyang, nga sa pag-abot unya sa unos, kini pagbanlason. Ug dili nagayod mahinumduman pa, ug dili nagayod mapahimudsan pa. O kinaot na makuhaan ninyo kini og panig-ingnan James, Melanie, ug ayaw kalimot sa panig-ingnan ni St. Padre Pio. Pray, hope, and don't worry. God is merciful. Nga sa ato pa, pag-ampo, laume, ug ayaw kabalhaka, kay mangginluyon ang Ginoo. Unsay imong hunahunahan sa atong pagpagigsulti ni Father Joseph? unsay akong ikasulti? Aw, mayo man ang iyang gipanulti nato. I mean, ang buta ko ipasabot ba? Kung imo kining i-relate sa imong gingon nga nagtinguha ka nga manarbaho sa gawas. Han? Wa ko ikasulti. Unsay wa ka ikasulti?
Bisan pag-unsa tingali ang isulti ni Father Joseph nako. But determinado ko og nakadesisyon ako nga mo pursugit ko sa akong tinguha o pangandoy. Han, unsay but mo ipasabot? Dili ka makapugong nako, James. Mularga og manarbaho gyud ko dito sa gawas sa nasod. Honey. Mao ba? Gusto mo abroad si Melanie aron manarbaho dito, bro? O bro, Baldwin. Sa mga iya nga, kamayo naman gani trabaho nimo dinhi. Kadako gani nimo sweldo. Bisan pa man gani buhi kag duha ka asawa. Kaya, dili ba? May buwag dili nimo sa gulan og komedya ning atong panagsulti, bro. Seryoso ko. Oh, sorry, bro. Unya, si Dad Chelsea. Akong kinugos. Iyang biyaan. Unsa man day? Sa man di yung buot niyang may tabo sa inyong kinabuhi, bro. Sa man yung gipangandoy nga maangkon, bro James. Nagpatabang na ko ni Father Joseph aron unta nga mablihan ang iyang hunahuna. Pero wag kini matandog sa iyang tinguha. Nakadesisyon na gid ko na siya. Mao ba? Sugro gid ana eh. Wa ka na siya gikasabot nga lain, bro. Ha? Sibot mo ipasabot. Dili ba? Ay laglain na pagsabot ha. Ang ako ba? Wa may baw. Nga tingalig. Nga tingalig unsa? Ay lagi hugaw yung una ha. Ang ako ba? Kabasin og na naka-influence niya nga ato gid dito mga trabaho sa gawas. Kinsa nasayod nga ba nagsigog encourage niya, nagsigig tintal niya. Unsa? Ayaw lang ko kaguol, Miss Rika, ha? Kung wag ka makasud diri sa company. Makakita pa tingali kag labaw nga trabaho diri. Nga mas dako kag sweldo kay diri. Ganahan magiduntag kung manarbaho di sa inyong company, Sir Baldwin Good. Unya, saon ta man nga, dili man ikaw ang gidawat sa general manager be ni Boss Emil. Saon man na. Nga, mo tay mahimo. I know, Sir Baldwin. One of these days, makatrabaho ra gyud unya ko diha. Tan-awan niya sa umaabot nga mga adlaw. Ningisi man ko ka, basta kay tan-awan niya. Nanganti ka baya. Dili ni panganti, sir. Matinuod jud ni. Payo kay wa si mami nimo. May importante ko nga pagkisultan nimo lang ga. Unsa man na, Dad? Kuyawan man ko ano, eh. Ayaw ka kuyaw. Bahay lang kini nato og ni mami nimo Milani. Ha? Naibaw ko nga sa kalingod sa imong pangunaw na magkasabot ka na sa atong sitwasyon, sa atong pamilya, ug namo ni mami nimo Milani. Kay unsa man day na, Dad? Kay nga naman day, Dad? Dad? Chelsea, langga. Itan-awon good ka na ako, Dad. Og sa akong tanaw ni mo, mura kag dunay problema. Oh, Dad? Nga naman di ay. Chelsea, langga. Unsay imong bation kung malayo ko nimo. Ha? Unsay malayo? Ikaw, Dad, manlayo? Nga naman? Ayaw, Dad. Kalain ni mo, Dad, oy. Dili na ko ni mo, oy. Dili na ko ni mo. Chelsea, langga, nagingon ba ko nimo malayo ko nimo? Ang akong giingon, nangutana ra ko. Nga kung pananglit ba, malayo ko. Unsa ba imong bation? Mao ra man na. Wa ko maingon nga malayo ko. O magkalagyo ta. Oh, akin na ako, mularga ka. Kiniking anak ka, eh. Di na mahitabo, langga. Ani lagi ko sa ato. Oh, lagi. Basta, dili ka mularga. Oo, eh. Ngaro kong mular ka man ko. May lag si Mami ang mularga. Kay musugot ra ko. Oh. Pero ikaw, dili ko musugot. Ha? Bitaw, kay maldita kayo na si Mami kung masuko. Grabe kay mga saban ako. Gamay lang gani nga sayop na ko. Suko dayon. Talag siya mularga, oy. Dili lang ikaw, Dad. Dili bitaw ko niya pinangga. Chelsea. Ay, hala, unsa to, Dad? Kadit, pura matugpultahan nga gilamba. Ha? Basta lang laga, tinghalig niya si mami ni mo. O nabati ang atong panagsulti. Hala, human ko ini, Dad. Bini ka lang ha, kay magsusi ko. Mao ba? Sige. Sige. Mao man ka, Chelsea. Maldita man ka ako. Okay. Tan-aon ta. Tan-aon ta. Nagparihas lang mo ang imong daddy. Oh, Melanie, nananay ka? Migawa si James. Siguro ko, nakalitan og napugwat sila ni Chelsea.
Diyang akong gilamba ang main door ining bahay. Labot ka na, di ay? Huwag malagi ka masud. Han, Milani, nganong ingon niya ng imong tinanawan ako? Mangutana ka pa kun nga, no? Tubaga ang kaugalingon mong pangutana, James. Ha? Unsay? Ikaw ra gyud ang nangitagpaagi, James, nga malayo ko nimo og ni Chelsea. Ikaw ra gyud. Unsa? Marig nag-away na tingali sila. Kay iso kay naong si Mami nga natanaw ni Daddy. Marig nag-away yun na ba? Ngano ka? Alam no, tingalik si Mami ang hinungdan atong mura kusog nga paglambas sa pultahan. Pasig siyak yun. Saon ka na ako, no? Uy, hala, niya ba yung si Mami? Masud na siya. Magdalik og sud sa akong kwarto. Kitingalik kasabaan na pod ko niya. Milani, honey, Han, kaditang, honey. Unsa ka man? Wa sa mamati na ako. Han. Oh. Midiri siya sugsud sa kwarto. Kilang papagin niya ang purtahan. Milani? Han? Honey? Gilak niya ang purtahan. Han? Nausa ka man? Usa pa nahitabo ni mo? Honey, ablihi ko. Han? Pahawa Ha? niya, James. Oh. Ayaw kong sa muka. Pero Han, nausa man ka? Basta pahawa diha. Pahawa! God. Nabati itingalin niya ang among istoryahan ni Chelsea kanina. Iyang itingalin binabati. Nya, saon man ako ini, Dad. Iyan na po kong kasama nini. Nakadungog man ka siya pag-istorya na to. Maldito na ba kayo na siya? Ang saon na po ka ako niya. Ayaw pang hilak, Chelsea. Ako rin bahala. Tawagan ako si Turanding. Aron niya kamanhi. Okay. Pag-grocery na lang mo, aron nga makahigayon ko sa pagpagkisulting mami ni mo, Milani. Okay? Kay mga hinampakan ni Asbay. Muralag, nagbiya sila mga hugaw. Way mga buwat. Dalipay gari unta tang white classes de Chelsea. Kay makarelax o magapahuway ta. Sa katiyot lang. Binlam sa inyo, dago sa katraka hugastan rin is kusina. Ay! Ay! Ahak. Abi ko ako rin itlog ang mikurog. Ang kumpundyuhan. Ang cellphone mo na yan eh. Ni-vibrate. Ay, kagilog na ba? May kunik yun. Kisa tayo kitang message na nanawag ba nin ako? Ay, pasilan mo eh. Tawag rin. Nagsige man nagkurog. Ay, si Dong James. Hello, Dong James. Love. Ayaw pag ginamaw niya, Turanding, ha? Malab-labhag ka. Ay, si Dong James ba? Nakita ka paray ka na niya, oy? Ay, maganahan mo ba? Iid ko ni mo? Silom, Si Dong James, oy? pariya si Chelsea sa bahay, be. Kuba ni siya ron mag-grocery mo? Hala, nanghugas para bagkos dagang hugasan diris amo doang. Kay ang mga hinampag ring ako mga igsoon diris banay. Mailabula mo eh, udik yun. Mantigong, mutabang-tabang og buhat diris bay. Wala ko'y labot ang ipanultin mo, Turanding. Ang importante nga mo ari ka diri. Karon dayon, aron makalakaw mo si Chelsea. Ay, kalami. Ay, nakasabot no ka. Kanang kamaod yung kang mo diskarte dong James. Ano ka? Ay, Lara Tits. Ipadani mo na ako sa Chelsea aron mag-grocery. Kaya mag-grocery po ka ni Milani. Yabag. Naunsa man ang imong amigo o kumpare James? Uy, Sir Baldwin, wa magyud gi-accept ang akong pag-friend request niya sa FB. O, bari kami. Inang kumutos nga, ipa-accept ka. Imo kang giingan? Nang gani. Nya, be, nga nung hapit naman mo 1 week. Wa malagi ko niya gi-accept lagi. Gi-ignore gyud tingali to niyang imong giingon ay. O, basta. Nag-ingon ko niya.
Pero kung makig-friend pa man kaniya sa FB nga, may gidawat naman mi. O gani, kulba naman gaya mi din kay may mga istorya kung tunggan nga ma-file og bankruptcy ang company. Kuya kay mawagtangan gimi trabaho ini. So what? Dili naman sa interesadong manarbaho. Gusto lang kong magkasuod kami ni Sir James. Ha? So sa mga rason rin kami? Sa unsang rason? Mga ka-followers, mga ka-listeners, ayo sa pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Glenn Pino. Kung mahilo na pa ang panahon. Palihog ko no, subscribe sa ako ang YouTube channel. Nagkakayon salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.